Yes, komando nih grup nih.
Yo là mana ada yang. Pag-upag tayo na nila kay. Pero senang ka malo. Pater. Tak, betul. Eh, ang gusto na, ano sa Guys, pagkakal? alam na guys. Jawa mo to. Wala mo amal gun, wala mo jaga. Na, lo ka gitu. Eh, jaja mo to, jaja. Oh, jajan tu jaran kan. Jajan tu ni tu jajan.